So while nang limpyo ko sa sulod mga moms, pagtanaw na ko sa gawas, nawa naman ang duha. So nabalaka ko kadyot kay basin og nanganaog dito sa kanang suba, medyo duol ra magud ang suba dire. Pero kabalon ni si Gray nga kanang di gid siya, di sila allowed maadtog suba nga sila ra wala sila kauban. Kay kabalo sila nga magrutihan gid sila. Charot. Bitaw. So nabalaka lang ko kay wa na ko sila nakita. Normally man go dihara na sila sa gawas magdula anang gamay na play something playground no. Anyway, so ning kanaog ra dai sila dito go bike pero as a mom nga naay anxiety. Basta di na ako ni sila makita, mabalaka ko kadyot. Pero kabalo gini sila nga di sila pwede mo palayo sa camper kay bunalan. Kabalo na sila unsay sunod, so naara sila. So mao din ni among camper mga moms, mo ni among Pinoy-anan basta naami sa layong dapit kay naami sa Virginia karon, nya mo ang balay tuara sa North Carolina. So pag wala mi sa balay, dayon layo ang work ni Richard, dire mi magpuyo. So guyod-guyod ra pud namo ni siya. Salamat sa Ginoo. Kay basta mo na to. Bye.